karon ang gitawag og Miyerkules sa Badles, Ash Wednesday. So nga tong tema karon, ipadala kita aron sa pagbaton og hinlo og mahinulsulon nga mga kasing-kasing. Hinlo og mahinulsulon. Diya sa atong Salmo, tubag sa Salmo karon, ang Ginoo nga atong Dios puno sa grasya og maluluyon. So muni nga atong gisaligan sa atong pagkinabuhi matag adlaw, sa atong paglahutay sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, ang grasya nga gikan sa Ginoo. Unsaon man nato nga makabaton ta or atong mahuptan o mapuy-an ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi aron kita mulahutay sa atong paglawig nini nga kalibutan. So daghan kayo og mga pamaagi nga gihatag ang Ginoo kanato para atong matilawan ang gitawag nga grasya nga gikan sa Dios. Diya sa itong ebanghelyo, diha ang mga kriteria kung unsaon nato mabatunan ang grasya sa Ginoo. Diya sa versikulo 1, nagingon matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo niana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So isa ni ka step or pamaagi para makabaton ta grasya sa Dios. So karang atong maayong buhat, may manatanawon sa tao. Pero ang Ginoo nahibalo kung unsa sulod gyud sa atong kasing-kasing ug unsang motibo ngano nagbuhat ta og matarong. Para bitaw sa mga kanang gitawag og trapo kana ang traditional nga politician. So kanunay nag example sa tong obispo nga gamay lang nga hatag dadto sa mga kabos. Grabe nga pagpudak, lain-lain nga anggol. Maura gud to agud nga higayon. Daghan na dayon kayo ang manggawas nga picture i-publish nga si Kuan nang hatag nag-apod-apod og mga hinabang. So ingana usahay atong mapanaminan sa atong kaugalingon nga dili ta unta mahimong ingon ni ana. Maayo ang mga buhat sa pagtabang kay mo man ang gisugo kanato. Gisugo ta sa Ginoo sa pagbuhat niya na. Apan ang atog yung tagaan og pagtagad karon kaning gisugo sa Ginoo kanato nga makabaton tag hinlo og mahinulsulon nga kasing-kasing. Kada bitong walay condition ba? Wala ka na motivate sa laing tao sa pagbuhat nimo sa ingon o sa pagbuhat nato sa ingon sa pagtabang sa uban. Usahay bitaw kanang mga kanang mangulitaw ba? Ang lalaki nangulitaw sa dalaga. So usahay magpasikat ang kuan, magpasikat ang lalaki. Mga ipakita pagka gentleman ba? Maglakaw dito gid sa danger side ang kuan, laki kay gentleman lagi. Pero tungod to siyang motivation nga para mailan ma-impress ba ang iyang nga kanang panguyaban nga ako ning sugton kay buutan. Pero imo tong ato to or ato tong gibuhat tungod kay natay motivation, natay gitinguha. So ang atong tinguha mo'y nakapahimo nato nga nakapabuhat niya na. Pero kada nga tinguha, kung makuha na tong tinguha, mawala na, hinahinay na po dayon. Malimta na tong pagka-gentleman, labi nag-uyab na, napura na, nakakita na poglain, dili na gentleman.
pasagdan na lang ka diha maguan, maglakaw-lakaw diha. O dito na bali na ang babae na ito sa danger side. So, ingana ang kini ang panan-awon ba nga kinahanglan nga ang atong pagbuhat og batarong nagagikan sa atong kasing-kasing. Kay dili gid na mohupas. Batanon pa ta, mabot na tag kini ang middle age na og pagkatiguang mao ra gud gihapon ang atong buhaton. Kung kana original nga gikan sa atong kasing-kasing, gikan sa Ginoo. So diha sa atong ibanghilyo gidaghan kay gisaysay diha nga kung magampo ka kanang dili makita, dili magsubo ang dagway, kung magpuasa dili ka nang murag gimuta. Way hilamos. Parang ingnon nga luoya naghinulsol gyud. Sa dili na nauso karon. Panahon ni Kristo dili na nauso kada magpaluy-luoy sa dagway. Kay tigparong ingnon ra gyapon na. So atong hinumduman nga mga tigpakarong ingnon walay luna diha sa gingharian sa Dios. Sa mo gid ang atong hunaon kanunay. Makatabang ta, okay man magtabang. Pero dili kay nag-after ta sa kini ang pagdaig ba sa uban. Nagtabang ta kay gihunghungan ta sa Espiritu Santo nga tabangin na. Ayog ipanghambog nga ikaw nakatabang. Ingon dia sa atong ibanghilyo nga kung nakatabang ka sa imong kung mutabang ka bisan ay imong suod nga higala kinahanglan dili mahibalo. Kay muna man dayton magdaig-daig nimo. Muna man dayton mag chismis nga si kuan dito nang hatag dito. So ang imong ganti mao na to nga nahisimo kang sikat sa imong pagpanghatag. Pero kung walay mahibalo, ang Ginoo ray nasayod, so ang Ginoo maoy mag-reward nato. So ingana ang pamaagi sa Ginoo. Diha ta makakat-on sa grasya. Makabaton ta grasya nga dili nato masukod, dili nato ma-explain kung unsa ug asa nagikan ang panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. So ingana ang kini ang Kristohanon, kinabuhing Kristohanon. And then kini nga pagpahinumdum kanato. Kay kanunay naman nato ni gihimo, tuig-tuig man nato ni gihimo. So kini lang pagpahinumdum nga kita kinahanglan gyud nga adunay pagpamalandong ba. Labi na karon sa entrada sa Kwaresma, mo niyang first day pagsulod nato sa Kwaresma. So munatay pag kini ang pagpaminsar ba, pagbalik lantaw sa atong mga ginabuhi at sa atong kinabuhi nga asat ta mura og nalabian ta kay pagbapadlong sa Ginoo atong mahinay-hinay og balik ngadto sa Dios. So di ta magpabilin nga kanibitong nalimot sa pamaagi sa Ginoo. Para bitaw sa bata bitaw kay wala pa mang maisip nato nga mo gyapon tag bata kay wala pa man kita sa kahupnganan. Kana bitong di na kita makasala. O nabasa ato diri kanang dili na gid makasala. Murag wa man gid tingali no. Talan man gid ta makasala. Pero grasya ra gyapon sa Ginoo. Grasya ra gyapon sa Ginoo ang tanan. So again, para sa bata ba nga istoryahan nimo karon katadtod gihibo na pod, istoryahan na pod. Nang sige bitaw kwan, sige ag-remind ba. Kini pong kining atong gibuhat karon pagpa-remind gihapon ni nato. Permanente nga pag-remind. Kana ang walay puas nga pag-remind nga sa dihang badlisan ng atong agtang sa kini ang abo atong gihinumduman nga wala gid ta dinhi sa kalibutan. Abo ra gid ta. Ang pagkamapabsanon mao'y atong gi-strengthen nini nga season. So kadunay tatong ibutang sa atong anahuna nga kining tanan nga atong nahuptan grasya sa Dios. Og wala gyud atong ikapanghinambog nini. So muna nga kada bitong magsigi na bitaw pangaligid ang mga panahon. Malimot pud ta sa mga butang bitaw nga mura og basic kay nga mahuptan sa usa ka Kristohanon. Kanang mga
kanuna gid bitaw unta nga batunan sa Kristohanon apan tungod kay busy man ta, nalimot ta og karon ang exact time nga mamalandong ta unsa ang makapahimaya sa Ginoo. So one gyud nga makapahimaya sa Ginoo nga mahinulsolon og hinlo nga kasing-kasing. So sa diadtong mga pipila ka mga Domingo, so daghan ang mag undergo sa kini ang kwan, kining confession ba kaysa sa isa gid sa atong pagpahinlo sa atong kasing-kasing mao gid ang pagpangumpisal. Hinuon naman tay kini ang pagsugid sa kapasayloan sa kinatibuk-an apan kung nagid kay kini ang sala gid bitaw nga mura og naog kining nakapabug-at nimo ba, mo'y kanunay mo flashback sa imong nahuna kini nga sala. So angay gid nato nang i-surrender diya sa Ginoo para mahinlo ang atong kasing-kasing. Mahinlo ang atong tanlag, ang kutong konsensya. Nga mao ang hinungdan diin ang Ginoo dili makapamuhat. Dili ta makadiscern unsa ba grasya na bading niabot nako o disgrasya ba ka ni. So dili nato ba ila ang grasya o sa kalibutan kung nagpabilin ang sala sa atong kasing-kasing. Mao na nga karon nga panahon, time karon nga mag-usisa ta sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing para ang grasya sa Ginoo kanunay atong mapuy-an sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mao ang ebanghelyo, ihang iyong tanan sa pagpanindog.